karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lulas Boy. Inumdumi nga may mga anak ha. Ayaw pag pinutong. Ambi ng kutsilyo. Ayaw lagi pang ilabot siya naman iyo. Ricardo Paminaw. Ayaw lagi pang ilabot! Jessa! Buhay ko ninyo! Buhay ko! Mateo! Pagtawag mo ang ambulansya! Dali! Bro, okay ka lang? Si Jessa ang nasamdan bro! Mateo! Kalma lang. Bira ka muna siya. Kano bidas magbasag ka, Jisa? Ayaw na bro! Oh, ikay ko pati. Ha? Oh, Mateo! Ayaw ko biya eh. Oh, niabot ng mga polis. Bihit ko mo atubang nila. Ikay assist niya sa hospital bro. okay bro. Mateo! Ay, paghilak. Layo ka na sa peligro. May pag namatay na lang ko. Ha? Akong girisk kang akong kinabuhi para protektahan siya. Pero ay mo niya ngayang ibawas na ako. Ano ba sa lagi midas magbangka? Giagni ganito ni Mateo si Ricardo. Mikalit magagdasmag. Ang paduong manindong gabon si Mateo. Di ba ko makatugot nga maunsa siya? May gani, bukto na ni mo na igo. Kuntiyan pa to, nag-iahak na lang. O di ba dughan na, sos? Patay ka. May palaging namatay na lang ko. Diliwat ako mahiubos o kay ini. Ano sa bitang ka, Jisa, oy? Sakit kayo ang dugahan mo. Masakit pa kaysa saman sa akong buktol. Ay, Jisa. Sulag din magkaunog ng kao eh. Lami to tayo pero upasok sa mga kuko ang baho. Naalang kihapoy kamay. Sa kapilan ako na nabon. Be, usban pa din ako, be. Basig mawagtang na niron. Oh, si Lola. Oh. Dali, Jo! Tanawa ning naa sa live ni Atty. Rufel Banyok. Dali! Oh, Pastilan! Rest assured, we will fully cooperate in any police investigation. Also, we will conduct our own investigation in this matter. Thank you. Ato si Mateo, Jo! Nakakita ka yun nga nagkadugo ang iya gisulob! oh. Ay, dili magkatudugo ni Sir Ate! Sa empleyado magkata! Bisa na! Ato Jo! Ato adayos Mateo! Oh, Lola. Muato dayon ko. Okay, everyone. Tuwa naman ang mga polis, ambulansya o taga-media. Pwede na tingal tayong mubalik sa itong trabaho. Sir, ang imusot, sir. O, nakadugo man na, sir. Okay. Mapauli lang ko. Mag-online na lang unya ko. Inform me immediately kung may emergency. Si Lola. Hello, La. Oy, paingon na diya si Jo. Ha? Nakakita mis balita live. Nabala ka kayo si Jo ni mo. Okay. Okay, Lola. Sige. Maghuwat ko niya. Ay. Everyone, di pa ko mupauli. Maghuwat pa ko ni Jo. Magpaabot na ko niya sa kong office. Kalit man nawag na akong stress. Pag-ingon ni Lola nga, napalakan ako sa Jo. Wala di siya masuko na ako.
Si Mateo. Nari sa iyang office. Salamat. Salamat inyo. Oh. Manuktok pa ko. Manuktok lang. Mateo? Oh. Natog. Kasakit sa liu ka na. Mateo? Mateo? Mati? Wait, nalaki ka? Tarong o naglingkod. Nakatuog di ko. Aray, Sakit mo liog, no? medyo. Si Lola og ang mga katabang ang una nakakita sa balita. Ilara kong gipahibaw. Nakakita pa ko si mong interview. Mapauli naman unta ko. Di pa huway lang sa ko. O ako makabantay nga nakatuog ko. Nagkadugo imong gisulob. Dugo ni Jessa. Ha? Abi na ko nakakita ka sa balita. Ang interview ra ang ako nakita. O unsam din hitabo. Nganong naunsam din si Jessa. Dili ra gyapon ka moduaw niya. Jo. Lahi na karon Mateo. Iyak ang giluwas. Pero, Ang imong pagduaw, agig pagpasalamat. okay. Kuman akong ilis. Mo ato sa ospital. Kita? Kita. Imo kong kuyugan. Kitang duha mo duaw niya. Agig pasalamat. Pero tingalig. Kung di ka mo kuyog, di ko mado. Uy. May bisita ka, Jess. Kumusta na? Mateo, sabi na kung di ka kinmaan eh. Nami daw mga prutas. Unsay sultis, doktor? Kung gamay pa kuno ang samad, pwede raw ta siya nga dili i-admit. Pero dako man og medyo lawom. Mao nga kinahanglan gid ko na siyang i-admit. Na-inform na mo sila sa tito? Tuwa siya sa Singapore karon. Magpadara siya og kanang katabang dinhi. Mao nga ako na lang gihuwat. Abi ka na ako mauna. Kamo man di ay? Lingkod mo. Jo, lingkod. Okay raman. Ayaw ra pagtagad. Pwede ra mo magawa sa balik. Dadaan na ninyo inyong prutas. Nasa mga Jess? Mugawas lang una ko. Doon na ta. Niyami para magpasalamat nimo. Dili sa may magdugay. Get well soon. Let's go, Joe. Ato na may, bro. Okay. Sa mga Jess? Uy! Jess, sa mga Uy! Jess ako may imong gilabay, ha? Sa mga May pagwa na lang siya mo, ani! May pagwa na lang! Ay, Jess tingali mituo ka na karon. Nga dili lang si Titala ang rason ka magpakasal si Mateo Kanjo. Kaya bawo ko, I know, sakit mo. Pero mas maayo nga, imo gining atubangon. Nagakita ka giyon sa pagkupot ni Mateo ang kamot ni Joe. Stop it! Oh my goodness. Sorry. Pasensya ka na. Pero, panahon naman good nga, mudawat kas kamatuuran, nga hopeless ng imong feelings for Mateo. No! Di ko mudawat, ana! Kung ni-fail ko karon, naapay laing higayon. Unsa? Sa ito yung magsulti? I-fail ka karon? Ha? Unsa ipasabot mo, Jessa? Drama na itong nahita mo. Imo tong pamaagi para pag-trap kang Mateo? Ha, Jessa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik?
Maong ayaw ninyo sikyata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!